Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, o butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko na tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ani na usab ang tulumanon nga giuluhan lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog uban na sa mga ginsakpan niini nga mga Catholic Faith Defenders. Ug sige hapon atong pasiunang pagyukpo pagtahod sa amahan nato dinhi sa istasyon, si Station Manager Jet Upilak uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi niining mao nga istasyon. Og dili yun nato malimtan pod ang atong pagyukbo pagtahod sa atong amahan yun sa atong Diocese of Dipolog nga si Most Reverend Severo Caermari uban na sa mga kaparian nga may alayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa maong diocese. Sama pananglit sa ato yung Bible Director Reverend Reverend Father Ramil Curong, Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa uban pa nga mga kaperian nga dili na nato mangalan agi sa kadaghan nga nahisakop niini nga mao nga diocese o gabisa na sa mga kaperian nga wala no dinhi sa mao nga diocese. Okay, atong pagyukbo pagtahod kanilang tanan og atong pasalamatan usab ang mga hatag o kinabuhi usab ni ini nga tulumanon nagsuporta ni ini financial kay pinayran man ni nga tulumanon ang bikariat gyud no bikaryo sa mga parokya nga gitawag sa hamubo nga pulong nga gimubo Kasiga Turgo Olfil nga mao ni nga musunod Cathedral Sikayab Kalas Torno Gulayon Ulingan Santa Filomena ug sa tanan nga wala na dinhi no sa ato nga listahan nga mitabang no nga mahimugso mapadayon kini nga mao nga tulumanon. Og atong pangatahuran pagyupo usab sa tibuok yun natong mga kauban sa grupo sa Catholic Faith Defenders no diri sa Dipolog City no chapter ug sa tanan nga dili no sa kusmaong chapter mga Katolikong naminaw ug mga dili Katoliko sa tanan ron nagpaminaw no atong pagyukbo kedinyo nga tanan ug maayong hapon o maayong Sabado. Okay, kini inyong higala no, si Silbert Dondoyano Sr. ang mauna sa karon dinhi nga inyong madungog kay nagapaabot pa ta sa atong kauban no? Ang atong veterano nga tigpadalipod sa pagtuo nga muuban nato si Attorney Mike Abbas so wala pa siya karon diri og kita sa ang muna no nining ato nga segment karon sa tulumanon lanog sa kamatuoran. Sa miyaging Sabado, no, ato man tong na himong topiko ang mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. No? O kasamtangan wa pa si Attorney Abbas, okay, nakahuna-huna ta nga atong sumpayan sa atong topiko nga nahisgutan sa miyaging Domingo. Okay. Ato lang i-emphasize pod o pag-ayo ninyo mga tinahod nga tigpaminaw nga sa Biblia god dili tanang mga kausaban nga tungod kung doon na may gipang usub sabto na nga atong giguba ang balaod sa Dios o giusab ang sugo sa Dios. Ang atong simbahan o ang atong pagtuong Katoliko nahiagom kini sa pagsaway o usa sa maong mga pagsaway mauning kung maghiskuta o balaod particularmente kining mahitungod sa napulo kasugo mahitungod sa kanang pagdili sa larawan mahitungod sa kining igpapahulay
o kining mahitungod sa larawan ato naman ning na hisgutan pod og mobalik raman po ng tapika og mahisgutan na po na nato og karon diri sa ta mo palawom pag-ayo ni ining adlaw nga igpapahulay. Kay ang adlaw gud nga igpapahulay niadto sa daang kasabutan dili man gyud ta mulalis nga natunong yun na siya Saturday kon Sabado ikapito ka adlaw sa semana. Wala gyud tay lalis ni ana. Ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist, no, they are accusing us. Nag-akusar sila nato nga sa dihang ato nang gibiyaan tong Saturday, Sabado, no, adlaw nga Sabado kay niya nata sa Domingo, di nabanhaw ang atong Ginoo. Ang ilang paghuna-hunaan na nga ato kunong gilapas ang balaod sa Dios kay atong giusab. No, pero kung ato yung tun-an pag-ayo ang Biblia, dili tanang pag-usab sabton kini nga paglapas sa balaod. Ang atong basihan o premise ana mga tinahod nga tigpaminaw o mga viewers, no, naman tay mga viewers po dani kay ato maning i-record, no, o atong i-upload sa YouTube. Moingon ta nga sa Biblia ato gyung hinumduman kanunay nga nabahin gyuning atong pagtuo, no? Ang pagtuo nga gitudlo sa Biblia nabahin ni siya sa duha, no, ka ang iyang generalmente gyud nga pagbahin. Hinoon kung ato pang ayuhon pod paglantaw ang usa ka bahin, ang buot na ko'y pasabot ang daan og bag-ong kasabutan. Ang daang kasabutan po dili gali gyud siya exactly parehas kung maghisgot ag mga panahon. Kay ang daan pong kasabutan nabahin po ito gani, no, sa duha. Ang general po nga pagbahin sa duha katong patriarchal religion o Judaism religion. O sa Judaism religion gani, naapoy pagbahin-bahin na ay katong kingherian ni David o katong panahon po ni Moses, naapoy pagbahin-bahin. Pero ato ra nang giusa sa daang kasabutan. Bisan tong patriarchal religion panahon ni Noah, kay lahi man po to, di man po exactly good parihas ang hanay sa pagpadayag sa balaod sa patriarchal religion panahon ni Noe. Mo gani ang napulo kasugo gi-reveal litra por litra, diha naman panahon sa Judaism, no, panahon na ni Moses, di ba? Mga tinahod nga tipaminaw panahon ni Noe, wala tay mabasa nga gi-reveal na kanang napulo kasugo. Sumaw na nga ma-distinguish po nato ang Old Testament nga patriarchal Judaism o panahon gali ni David, although Judaism gihapon ang religion ato, pero adun na gyud siya kana bang distinct o kalainan, no, sa ato pa panahon og sa daang kasabutan gihusgutan nga adunay umaabot nga kasabutan nga gamon sa Dios nga matud pa ni Jeremias lahi ni siya sa daan. Asa na mabasa mga suki nga tigpaminaw o mga viewers? Mabasa na ito na sa Jeremiah chapter 31 verse 31 to 32 o Jeremias kapitulo 31 versikulo 31 hangtod sa 32 nga ang Dios sa langit maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Lahi. Mao ni atong premise nga ang bag-ong kasabutan nga mao naman ni atong panahon karon, no, ang Kristyanismo mag-expect, no, maghuna-huna gyud ta nga naa gyud kabag-uhan. So kay naa may kabag-uhan, so atong sayron unsa ning mga kabag-uhan og kining maong mga kabag-uhan nga gipasabot isipon ni nga katumanan sa balaod, dili ni isipon nga pagguba sa balaod. Nganong isipon man atong katumanan ang kausaban? Kay ang Biblia nagpadayag man nga lahi ang umaabot nga bag-ong kasabutan. Kay kung magpermanente ra nga parehas, no? Magpermanente ra nga kung unsa tong Judaism maura pod sa atong panahon ron na wala nay katumanan. Ang gitagna sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 31 hangtod 32 nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So unsaon pagtuman ana nga panagna kung parehas ra?
So kung muuyon mo anang gitagna sa Biblia, muuyon magyud mo kung mutuon mo og Biblia, wa man tay laing choice. Kung mutuo ta og Biblia, kinahanglan ato gyung dawaton nga naay mga kausaban sa bag-ong kasabutan nga dili nato isipon nga kini paglapas sa balaod kung nausab man. Isipon pagali ni nga katumanan sa balaod. Kay kinahanglan matuman man og unsay naisulat diha sa balaang kasulatan nga ang Dios maghimog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. So kinahanglan matuman na. So kung dunay mga igsuon nato nga magtudlo nga ang daan og bag-o parehas ra, wa gyud kalainan, way kausaban, na sigurado ta nga kana unbiblical o wa gyud masubay sa unsa may gitudlo sa atong Biblia. So karon atong sayron unsa ng mga kausaban og karon dirita mo focus sa kining adlaw sa pagsimba. Nga ang kausaban nga matunong na og unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo, adlaw sa pagkabanhaw, no, sa atong Ginoo, kana nga observance, fulfillment of the law na katumanan na sa balaod. Na karon ato nang hinahinayon og naisgutan naman ni sa miaging Domingo na mo ni Attorney Abbas og maningkamot ko nga og unsay wa nato mahisgutan po dito, no, nga mo support, no, sa ani nga tema inyo pong masayran, no, kay usara gud to ka oras, no, mahimong siguro na apay mga punto nga nahuna-hunaan ninyo nga objection nga wa humana mo atong usa ka oras. So atong pangayoon sa kahitasan nga paningkamutan nato nga mahisgutan nato karon. Atong hisgutan ng adlong igpapahulay o giunsa na pagmando diha sa Napulo ka Sugo. Kay ang atong mga igsoong Seventh-day Adventist nganong mosupak sila ana nga kausaban tungod kay kana kung adlong igpapahulay naa man na nahipatik sa kanang gitawag natog Napulo ka Sugo sa Decalogue na Napulo ka Sugo. Unya ang Napulo ka Sugo sabton man na nga balaod moral o divine law. Nga ang concept gud anang balaod moral o divine law dili na siya mausab. Dili mausab. Unya ang Katoliko pod gatudlo nga basta moral gani ang nature sa balaod, divine gani ang nature o natura sa balaod, dili gyud na mausab pod. So malibog ang munang naay kalibog yun ang uban o kadaghanan ngano nga parehas man unta gatudlo ang Katoliko og Sabadista nga ang moral law dili na mausab, kanang divine law sa Dios dili na mausab. Unya ngano man nga ang Katoliko nag-usab matud pa nila nga dili magha mausab. So kung siguro mag-ingon mo nga kaming mga Adventista o ang mga Seventh-day Adventist kay wa man kunoy giusab, so sila may faithful sa unsa may gisugo sa Dios sa Biblia. Kay ang Katoliko do na may giusab sa balaod sa Dios, so gisupak sa Katoliko ang balaod sa Dios. So ato ni kuno ngayon og himay-himay, no, although naklaro naman gyud punto sa among discussion ni Attorney Abbas. Now atong giuyunan na klarohon nato. Atong giuyunan nga ang adlaw nga ipapahulay o balaod sa Sabat naa na napatik sa Napulo ka Sugo. Nga sa ato pa naa sa divine law sa Dios o naa sa moral law sa Dios nga mahimong sabton gyud na nato nga dili mausab kay moral law man. Atong timan-an nga dili tanang balaod moral. Di ba naay ceremonial, naay kanang gitawag og disciplinary law. Sa atong pagtuong Katoliko ug bisan gani isa mga Sabadista, muuyon sila nga kung maghisgot og ceremonial law naagyoy pagtapos ana o naagyoy mausab ana. Kay niuyon man pud sila sa giwali o gipanudlo ni San Pablo nga ang ceremonial law gitapos ni Kristo sa krus. Kanang naaba sa Kolosas 2,
14 hangtod 17 nga gitapos ni Kristo sa krus ang seremonyal nga balaod. Sa ato pa bisan gani ang mga Adventista, muyon sila nga naay balaod nga gitapos ni Kristo sa krus. Sa ato pa masabot nga muuyon sila nga dili tanang balaod managsama og kanang efikasy o kana bang kanang katumanan o managsama o pagsabot dili di ay no kay bisan mga Adventista galing muuyon sila nga dili parehas tanang balaod kay ang seremonyal lo gitapos man sa krus. So kay gitapos sa to pa dili ta obligado ato. Di ba? Oh. No. Kanang balaod sa Dios nga moral ang iyang nature dili gyud na mausab sama nang ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw panapaw. O mo na mga example sa moral nga wala ginausba nato. Wala nato na usba sa Katoliko ng mga balaod nga moral kay nakahibaluta nga moral na balaod sa Dios nya. Kumul na siya nga balaod. So dili na mausab. Pero kung maghisgot ag adlaw igpapahulay, mao ni kalahiay. Sa tanang balaod moral diha sa napulo ka sugo, only Sabat ang madistinguish o maingon nato nga dili na siya lunlon moral. Atong timanan ha, ngano nga ang adlaw igpapahulay sa panglantaw sa Kristyanismo, labi na gyud sa atong Katolisismo, nganong nausab ang pagpatunong ana sa adlaw. Now, ang concept ana, ang Catholic teaching ana, tungod kay ang adlaw igpapahulay dili siya lunlon moral nga balaod o dili siya lunlon moral law. Ang adlaw igpapahulay kuha na siya naa siya'y moral essence o moral nga elemento nga dili mausab pero naapod siya'y ceremonial essence. Nganong mahimong usabon na, nganong nausab na tungod sa iyang natura nga dili siya lunlon moral law. Naa siya'y elemento o essence nga kanang gitawag na tog ceremonial. Ug mao yun man pod ang mga Adventista anak nga kung basta ceremonial gani gitapos ni Kristo sa krus. So naay kausaban. O yun sila. So ato na lang rong tun-an kung wa pa ta kahibalo unsa ang ceremonial nga elemento, unsa ang ceremonial nga essence sa Sabat nga nausab. Ug unsa man ang ceremonial essence sa Sabat. No. Na mao ni ang Sabat God kung atong basahon ang napulo ka sugo. Naman na sa Mateo 28 ngadto sa 11, di ba? Kung wa ko masayop sa teksto. Ang Sabat mao ni ang hanay. Dili lang nato ma litra por litra kay dili na ko moukab sa Biblia, no? Sa ako na lang ning nahinumduman. Ang Dios nag-ingon diha sa napulo ka sugo sa dihang nagbalaod siya ng Sabat. Nag-ingon siya nga sa unom ka adlaw mo trabaho kamo og sa ikapito niini nga adlaw mo pahulay kamo. Mo na iyang hanay diha, no? Sa unom ka adlaw kuno mo trabaho og sa ikapito niini mo pahulay. So ang Sabat kausa day na sa usa ka semana. Ikapito human sa unom ka adlaw nga sunod-sunod nga trabaho. Nya dito po na gikuha nga tungod kay sa gihulagway sa pagnarit sa paghimo sa Dios sa kalibutan nga sa unom ka adlaw gibuhat niya ang tanan sa ikapito mipahulay. So diha gi pattern sa ikapito. Mao na nga ang iyang mando unom ka adlaw mo trabaho og sa ikapito mo pahulay. Sa ato pa di ay ang igpapahulay ang iyang moral essence kausa sa usa ka semana. Kay pila man day ka adlaw sa usa ka semana? 7, di ba? Unya mo trabaho anang unom. Unya sa ikapito kuno mo pahulay. Sa ato pa ang adlaw nga igpapahulay once a week. Unya human na sa unong ka adlaw nga sunod-sunod nga trabaho. Muna siya'y moral law nga dili mausab o wala man gyud po na giusab sa Katoliko. Now karon asa man diha ang seremonial.
nga sa ako nang giingon maoy na usab og gitapos kay ang ceremonial law lagi sumala ni San Pablo sa Colosas 2 gitapos ni Kristo sa krus. So unsa may gitapos diha sa adlang igpapahulay? Ang iyang ceremonial nga elemento. Unsa may ceremonial nga elemento sa adlang igpapahulay? Kanang pagpatunong asa matunong na diha sa usa ka semana. Kay sa balaod wa man naghiskot ang Dios diha og unsang adlaw ng ikapito. Di ba? Although na ay mga hubad sa Biblia pero talagsaon ra kaayo nga kapag ingon diha nga sa ikapito ka adlaw gi sabot gi butangan og interpretation nga ikapito ka adlaw sa semana. Pero kung mo adto ka sa Hebro o bisan sa mga hubad-hubad na nga in English, kasagaran gyud nga hubad igo ra gyud nga kanang ikapito diha, ikapito human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Wala maghisgot ang Dios diha sa napulo ka sugo nga gimandato niya nga naghisgot siya nga dunag yoy specific nga unang adlaw sa pagtrabaho diha sa usa ka semana. Wala man giingon diha sa balaod nga ang unang adlaw sa semana nga Domingo maunay kanunay gyud nga unang adlaw sa trabaho. Di ba? Giingon bago diha sa balaod niya, ingon siya nga sa unom ka adlaw mo trabaho kamo nga ang unang adlaw semana nga Domingo nga mao gyud na ang inyong unang adlaw sa trabaho. Dayon sa ikapito nga sa ato pa ikapito ka adlaw semana nga Sabado o Saturday mao na ang adlaw igpapahulay. Wala maghisgot ang Dios sa moral law og specific nga adlaw kanus ata mosugod og trabaho. So kay wala man siya maghisgot diha sa moral law og unsa tang adlaw mosugod og trabaho diha sa usa ka semana. Sa ato pa ceremonial di ay ang pagpili unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Kay wala man niya specify diha sa balaod nga kinahanglan ang unang yung adlaw sa ting trabaho kana ra yung unang adlaw semana nga Domingo. Na aharon nga atong masabot nga moral law day nang matunong yung ikapito ka adlaw semana nga Saturday. So the fact ang kamatuoran igo lang ang Dios nag-ingon nga sa unom ka adlaw mo trabaho ikapito pahulay. So klaro nga ang ceremonial nga elemento sa adlaw igpapahulay mao kanang pagpatunong unsa ang unang adlaw sa trabaho ug asa matunong ng ikapito. Kay lahi man ang muingong kag ikapito ka adlaw sa semana og ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw nga sunod-sunod nga trabaho. Dili man na parehas. No? Parehas nga ikapito. Pero dili sila parehas sa kinatibuk ang pagsabot kay kung muingong kag ikapito ka adlaw sa semana specific gyud nga dili gyud na lalis na to nga unsa may ikapito ka adlaw semana. O siyempre Saturday o Sabado, adlaw nga Sabado. Pero kung muingong kag ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho, depende. No? Depende. Ang ikapito ang tanang adlaw diya sa semana pwede mahimong ikapito. Di ba? Kung mag-usob-usob ka og first day of work, di ba? Kung musugod ka og Lunes, unsa may ikapito para matuma ng moralo nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Musugod kag Lunes. So kung musugod tag Lunes, kanang Saturday o 7th day of the week, ikaunom pa na. Di ba? Kung musugod tag Lunes. Ang ikapito gyud kung musugod ta og Lunes, Sunday adlaw sa pagkabanaw. Di ba? Unang adlaw sa semana. Now, dili ta mulalis, no? Dili ta mulalis nga ang Saturday, 7th day of the week, ikapito ka adlaw sa semana gyud na. Wa gyud na ilalis kay mao gyud na atong pagkuan sa atong kalendaryo. Di ta mulalis ana kay gihiusahan gyud na bisan sa gobyerno, di ba? Nga kung maghisgot og unang adlaw sa semana, Domingo gyud. Unya ang ikapito nga adlaw sa semana, Saturday. Pero ang balaod sa Dios, wa man siya maghisgot og
asa matunong na diya sa simana. Ang unang adlaw sa trabaho og asa matunong ng ikapito, igo ra man siya nga ingon nga sa unom ka adlaw mo trabaho mo og sa ikapito pahulay. So mao na nga ato yung giklaro ninyo nga kanang pagpatunong sa adlaw seremonyal. Ang moral diha nga dili mausab kay wa gyud po na giusab sa Katoliko nga sa unom ka adlaw mo trabaho ug sa ikapito mo pahulay. Sa ato pa, ang pagpatunong sa adlaw mahimong mausab. Og matuman gihapon ang moral law nga sa unom ka adlaw mo trabaho og sa ikapito mo pahulay. Di ba? Kung atong kuhaon ang moral nga elemento, moral essence of the law, di ba ang pagbantay sa adlawng Domingo ikapito gihapon? Mao man gani diha sa Katikisem, kung wa ko malimot 1166 ba to, no? Sa article, no? Nga ang unang adlaw sa simana gitawag po siyang seventh day. Di ba? Nga ato nang gisabot nga bag-ong seventh day. No, nganong makaingon man tag bag-ong seventh day? Kay katugong unang seventh day, landong man to, shadow. Gipasabot na ni San Pablo sa Colosas, no? Kung mabasa mo sulat ni Pablo sa Colosas, sa chapter 2 verse 14 to 17, katong unang Sabat o unang seventh day nga Saturday ang ano may laing gipasabot ka ang unang seventh day Saturday man. Ang description ni Pablo ana shadow, landong unya sabto na to na nga dili patumao kay shadow man, no, di ba? Pasgon nimo ang imong anino dili na ikaw. Imo lang ng anino, di ba? Oh. So kay naghisgot man si Pablo nga kadtong unang seventh day o Sabat, no, sa daang kasabutan ingon niya nga landong sa ato pa dili patumao. Naay gipaabot ana nga bag-o. Mao bitaw nga diha sa Hebrehanon 4:9 nag-ingon diha si ang nagsulat anang Hebro, nag-ingon diha nga naa pa gihapoy Sabado o naa pa gihapoy adlaw nga igpapahulay, no? Ang Sabado diha, kung ang imong translation Sabado dili na sabton nga ikapitok adlaw simana, ha, kay ang word god nga Sabado double application na. Mahimong sabto na to na nga adlaw nga Sabado kung ikapitok adlaw simana kung Saturday. Unya ang Sabado pod nga nagpasabot lang og rest pahulay, Sabado man gihapon na, no? Oh, kay sa kung atong sabton yun na kanang Sabado pahulay. Pero kay naamang puy adlaw god nga gitawag gyud og Sabado diya sa usa ka semana kanang 7th day of the week, mao nang kanang pulong Sabado double application na. Sabado nga nagpasabot lang og pahulay, naapoy Sabado nga nagpasabot gyud og adlaw nga ikapito ka adlaw semana, Saturday. So kung moingon ta nga naa gihapoy Sabado, ang buot nato ipasabot ana naa gihapoy adlaw nga igpapahulay. So kung mopahulay tag Domingo, mao ni atong Sabado. Di ba? Kay mo may atong pahulay. Di ba? Ingna ko ninyong sayop ko, ana. Nga ang pulong Sabat, nga mahimo na itong hubaro ng adlaw ng igpapahulay. Oh. Dayon na ay mga translation sa Biblia nga ang Sabado, ang iyang application ana pahulay. So kung mo pahulay kag Domingo, mao na imong Sabado. Oh. Di ba? So kanang giingon dia sa Hebrehanon 4:9 nga naa gihapoy Sabado, ambot pasabot naa gihapoy adlaw nga igpapahulay. Nganong naa gihapoy adlaw nga igpapahulay kay moral essence of the law manggunang sa usa ka semana naa gyud day of worship. Ikapito na human sa unom ka adlaw nagsunod-sunod nga trabaho. Og ang Sunday kung maghisgot tag moral law, ma-apply gihapon nato nga makaingon ta nga wala maglapas ang Katoliko sa moral nga pagsabot, no? Kaysa moral nga pagsabot sakto man gihapon ng Domingo. Ngano man kay ang unang adlaw sa trabaho nato Lunes man, di ba? Kanus aman day unsa man day atong unang adlaw sa trabaho ron, di ba? Bisan ang gobyerno mo ingon Lunes. So unsa may atong adlaw nga ikapito kung musugod tag Lunes, di Domingo.
So moigo gihapon sa moral law ang Domingo nga observance. Ang Saturday kung 7th day of the week ikaunom pa na. Sa atong panahon karon, sa atong panahon karon, ang tinuod nga 7th day, nga nagsubay anang 7th day observance. Kung atong ibase sa atong panahon karon, ang tinuod nga 7th day mao ang Katoliko. Ano man? Kay ang atong unang adlaw sa trabaho ron Domingo naman, Domingo, Lunes naman ang unang adlaw sa trabaho karon, sa ato pa ang ikapito should be the first day of the week. Ang unang adlaw sa semana nga Domingo. Kay Domingo man yun ang ikapito kung musugod tag Lunes. So ang tinuod nga mga 7th day sa bag-ong 7th day mga Katoliko, dili ang mga Sabadista. Kay kadtong ilang 7th day karaan man to nga matud pa ni Pablo Shadow nga kung may sabto na to na dili pa tumao mo bitawng gitapos to sa krus. Pero kay moral man na may moral essence ang adlong ipapahulay, mao nang wala mawala, mao nang giingon diha sa Hebrewanon 4:9 na gihapoy pahulay una gihapoy Sabado. Dili Sabado nga kanang ikapito ka adlaw semana, na gihapoy ikapito ka adlaw semana. Pero wala na nato gitunong diha. Basta igo lang gaingon ng Biblia nga naa gihapoy adlaw nga ipapahulay. Unya kung mo atras ta og bersikulo sa bersikulo 8 giklaro man diha nga lahi na nga adlaw. Di ba? Lahi na nga adlaw. Na sa kung mo magsalig lang tag Biblia, wala pud nooy litra por litra nga giingon nga gibalhin og unang adlaw semana. Mao manggali na ay mga referensya pod ang Katoliko nga kutloon sa mga Sabadista nga moingon sila nga tanawa inyong pari nyangkon nga wa gyud mabasa explicitly litra por litra nga giusab sa Dios ng adlaw ipapahulay gikan sa unang adlaw semana ngadto sa ikapito ka adlaw semana. Walay mabasa inyong pari nagangkon ana pinagi og referensya nga way mabasa ana litra por litra tinuod bitaw na wa man ta mosupak ana. Kung maghisgot tag explicit statement, wa gyud mabasa sa Biblia litra por litra nga ang Dios nag-ingon usba ninyo ng adlaw igpapahulay gikan sa unang adlaw semana ngadto sa Saturday kun ikapito ka adlaw semana. Wala mag-ingon ang Dios ana. Mao na gipasabot sa pare sa referensya. Way mabasa litra por litra nga gibalhin na sa Dios. Pero naay mga implication gani gipasabot. Kay bisan sa korte gani kanang duha dawaton man na kanang explicit statement og kanang gitawag og implied statement. Kung dili siya explicit sa ato pa litra por litra, dawaton bisag gipasabot lang. Bisan sa Biblia sa Nehemias 8:8 giingon ilang gisabot ang kasugoan mao nang nakasabot sila. Sa ato pa appeal ang implied. Gipasabot. So, kay gipasabot man sa Biblia nga lahi na ang adlaw, na sa Hebrewanon 4:8, di ba? Sa Hebrewanon 4:9 giingon diha nga nagihapoy pahulay o adlaw igpapahulay. Kay naalagi moral essence ang adlaw igpapahulay. Ang moral essence sa adlaw igpapahulay nga dili nato na matapos, di nato mausab nga sa unom ka adlaw mo trabaho ta og sa ikapito mo pahulay. Atong himuon na siya nga day of worship. Ang Domingo mo takdo man gihapon ana kay ang atong first day of work Lunes man ay ikapito Domingo. Di ba? So dili mawala ng sa usa ka semana na day of worship. Ikapito human sa unom ka adlaw nga trabaho. Ang natapos lang ang unang pagpatunong. Kay landong man to, shadow man to, matud pa ni Pablo. So kinahanglan ilisdan to. Og ang pag-ilis ana sabto na dayon nato nga katumanan na sa balaod. Kay mausab man gyud ang bag-ong kasabutan. Punan pa sa Hebrewanon City 12 nga nag-ingon ang writer anang Hebrewanon City 12 Di lang ko moingog si Pablo kay sa una sa akong pagbasa research kana ko ng Book of Hebrews sulat na ni Pablo. Pero later consensus ron sa mga scholar moingon sila nga murag dili si Pablo may nagsulat anang Book of Hebrews kay
sa ilang estudyo, ang giistudyohan nila ang gasulat sa Book of Hebrews, lahi ang estilo diha sa nag-writer. Kay ilang gibasa man kuno ang kasagarang sulat ni Pablo nga lahi og style si Pablo. Ikumpara ng gasulat sa Book of Hebrews. Muna nga naay consensus ron sa ubang mga scholar, moingon sila nga lahi anon, gibutangan nila anon, probably siguro basig disciple ni Paul or lain basta kay kauban ra nila sa pagtuo. Munang ako moingon lang nga Book of Hebrews, kung kinsa may gasuwat ana, di lang kong moingon si Pablo kay lahi man gud ang consensus pod karon, no? Nag-ingon ang Book of Hebrews nga naghapoy adlaw sa pahulay. Okay, ang papahulay lagi na siya moral lessons. Once a week na, ikapito human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Di ba? Pero sa bersikulo 8 sa Hebrehanon 4, nag-ingon diha nga lain ang adlaw. So gi-implied, gipasabot na nga mausab yun ang adlaw. Og unsa na, so dili ta magsalig og litra por litra. Ato nang masabot pinaagi na sa pag-compare po sa mga bersikulo sa Biblia o sa tradisyon. Nag-ingon na ba si Pablo nga appeal ang tradisyon? Asa man na mabasa sa ikaduhang Tesalonica 2:15. Sa dihang niingon si San Pablo, kananon klaro nga suwat ni San Pablo. Iyang sulat ngadto ni sa Tesalonica. Iyang giingnan ang taga Tesalonica nga barog kamo nga malig-on og hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo ninyo pinaagig bakba o sulat, pinaagig pamulong o sulat. Sa ito pa ang mga apostoles dahil manudlo, pinaagi o binakba nga panudlo o sulat. So dili ko muuyon yun. Kung ibasin ako sa statement ni Pablo, dili ko ito dapat muuyon na anang sola escriptura o nga ang word of God nasulat kuno tanan. Kanang sola escriptura sa Latin, only the written word, mao kuno'y word of God. Pero kung sabto na to nang giingon ni Pablo sa 2 Tesalonica 2:15, dili gina sola escriptura. Iyang gitudlo diha nga ang word of God both nasulat o wa na masulat. Kay nag-ingon man siya, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo ninyo pinagigwali nga binaba o sa sulat. Na? So munang para nako ang Katoliko nga basihanan mao'y nakatunong. Kanang gitawag sa Latin og sola verbum Dei. Sola gihapon. Sola verbum Dei, only the word of God. Sa Protestante ang ila sola scriptura. Tingali mo ingon mo nga kanang sola scriptura, word of God man gihapon na berita, so parehas na. Di ba? Dili gina parehas, no? Parehas word of God. Pero ang kalainan anang duha ingon ani, kung moingon kag only the word of God, wala gi-specify dia nga sulat lang. Basta kay word of God. Pero kung moingon kag sola scriptura, ang paghubad ana only the written word, ang word of God. Di ba? Sola scriptura, only kay kanang scriptura sulat man na. Only the scripture, ang word of God. Mao na ibut pasabot anang sola scriptura sa tudlo sa Protestante. Nga para nila ang word of God kuno kana lang nasulat sa Biblia. Sa Katoliko, word of God gihapon, pero gipasabot ang duha, nasulat o wa na masulat. Mo bitaw ang giingon sola verbum Dei, only the word of God. Nya ang gipasabot ana word of God nga nasulat o wa na masulat. Og mutakdo gina sa 2 Tesalonica 2:15. Kaya nag-ingon man si Pablo diha nga ang mga tradisyon kuno duha ka klase. Tradisyon nga Kristohano na, ayaw po ninyo saypa na sa tradisyon katong gisaway ni Kristo. Kaya naapoy tradisyon nga gisaway si Kristo. Kanang sa Marcos City ba to? Nga ilagali ng gamiton sa mga dili Katoliko pag-atake na to mga Katoliko. Mayroon sila nga tanawa, gisaway ni Kristo ng mga tradisyon sa tao. Pero wala nila ayuhag
sabot unsan ng tradisyon nga gipasabot ni Kristo. Ilang murabag ilahap ba nga tanang tradisyon gisaway ni Kristo dili na mao. No. Ato sang tun-an og unsang tradisyon diha nga gisaway ni Kristo. Kay kung muingon mo kung ato nang sabton nga tanang tradisyon gisaway ni Kristo, na unsaon nato pag-harmonize nga si Pablo ang mga Christian nga mga practices, tradisyon po ang iyang tawag. Basaha ra gud ninyo mga igsoon. 2 Tesalonica 2:15. Niingon si Pablo, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo ninyo pinaagigwali nga binaba o sa sulat. Mo na word of God. Binaba na lang, wa na masulat, og nasulat. Mo na word of God. Mo nang sakto gyud ang gitudlo sa Katoliko nga sola verbum Dei. Only the word of God nga ang ipasabot ana sulat o wa na masulat. Sayop gyud ang only na sulat o only the scripture. Di ba? Sayop yun na, no? Although word of God gyapon ang scripture, pero wala man giingon diha nga tanan na sulat. Bisan ganitong giingon diha ni Juan sa Juan 21:25, ingon si Juan diha nga dili kuno tanan na sulat. Oh, ang mga buhat ni Kristo. Kay kung sulaton kuno tanan, nagtuo siya nga bisan gani kuno ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa mga sinulat. Although hyperbolic ni nga pagkaistorya, pagkadako sa kalibutan siya rong di gyud masulod. Gi-emphasize lang diha ni Juan nga daghan pag yung wa masulat sa gibuhat ni Kristo. Unya timan-an nato nga ang buhat ni Kristo either magmilagro o manudlo. So the fact nga giingon diha no sa Juan 21:25 nga dili tanan nasulat, sa ato pa naapay mga word of God, naapay mga kamatuoran nga wa na gyud masulat diha. Di ba? Oh. So mo nang sakto gyud ang interpretation nga Katoliko. Nga ang word of God dili kay kana lang nasulat sa Biblia. Nga mutakdo pod sa giingon ni Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 nga barog kamo nga malig-on, hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo ninyo wali nga binabao sa sulat. Ang tradisyon lang nga gisaway ni Kristo diha dili ning mga Katolik nga tradisyon ha, kay kung ang tradisyon sa Katoliko apostolic man o bag-ong tradisyon lang nga gigama, kanang gitawag nitog small t tradition o capital T tradition. Ang kalainan gud anang capital T tradition na nga nagsukad sa mga apostoles, mo nang gi-capitalize na to, kanang gitawag og apostolic tradition. Pero kung moingon tag small t tradition, ambot pasabot ana mga tradisyon nga bag-o nga na-develop, awahin na namugna para sa ana mga pista na tong bag-o sa mga santos. Awahin naman na gigama. Dahil nahimo na siyang tradisyon. Gitawag na to nag small tradition, small t. Kanya, mutuo gihapon ta ana kay ang simbahan god nga tinuod naaman say authority to make new ceremonial observances. Kay ang old ceremonial observances kay karaan man to gitapos man to, di ba? Nasa Colosas 2:14 17. Pero ang mga bag-ong pari pwede makagama og bag-ong mga ceremonial observance o ceremonial laws. Ang atong bersikulo ana, ang atong premise ana kanang gihisgutan sa Hebrehanon 7:12. Tawag ko na Hebrehanon 7:12. Unsa may gingon diha? Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So implying nga naay mausab, implying nga naay authority nga pwede mag-usab. Okay, klaro. Hebrehanon 7:12. Kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Be. Di ba? Oh. So naay mga balaod nga mausab. Unya ang pangutana diya kinsa may mausab? Umayon ka, ang Diyos na may makausab, tinuod, ang Diyos na may makausab, pero basaha diya sa Biblia o kung sige pang-usab sa Diyos. No? Di ba? Pero kung atong tun-an og ayo ang Biblia og history mga igsoon, ang Diyos na siya gipasabot nga giusab nga mabasa sa Biblia, na pud siya gipasabot nga pag-usab nga himuon na sa iyang mga gisugo diri sa yuta.
Kay nag-imply naman sa daan, gahatag naman sa authority daan sa iyang gi-authorize nga simbahan. Sa Mateo 18:18, Mateo 16:19, katong niingon siya nga, katong Prime Minister ganay, katong gitugyanan sa Yahweh, si Pedro, giingnan niya, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong luagan o gapuson diri sa yuta, o sa kumon nga hubad ang imong idili og itugot diri sa yuta, idili og itugot usab sa langit. Mao man na gahom sa Dios nga iyang gi pahawiran pod og kanang iyang gisugo diri. Kay naa may mga sinugo ang Dios diri. Di ba? Klaro kay na sa giingon ni Kristo sa Juan 20:19-23, nagingon siya nga, maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Kinsa maiyang giingnan? Mga apostoles. Di ba? Oh. So, dunay mga sinugo ang Dios. Ang mga sinugo ang Dios mo to mga apostoles. Then, ang ila ko nung idili og itugot, idili og itugot usab sa langit na nasa Mateo 18:18. So, kuya ni, no? Dayon, moingon mo nga asa man tugot o asa man gimugna sa mga apostoles ng mga tradisyon rong daghan sa mga Katoliko. Kung maudagan ta sa panahon sa mga apostoles, wala pa kaayo mga daghang kausaban dito. Ang pag-usab god hinahinay man. Nagali wala nila mahimo sa una nga nahimo lang sa mga obispo awahin na. Nga balid gihapon. Kay ang gahom sa mga apostoles, dili man sila ray makahawid ana. Kanang gahom sa pagdili og pagtugot na sa mga apostoles, pero timan-an nga kanang ilang authority mapasa na sa ilang mga sumusunod o mga iridiro sa ilang authority. Kay paras ko daan ang kanang katigayunan sa usa ka ginikanan, ang makapanunod anang katigayunan ng iyang anak. Then ang makapanunod pud anak kung mamatay na pud tong iyang anak, ang sumusunod pud sa iyang anak, di ba? Unya ang mga apostoles sa diyang mga matay, dili man na kay ang ilang katungdanan taman ra nila. Kay katungdanan man na sa ato pa doon naging mupuli nga muhawid ana ang katungdanan. Sa ato pa kana dayong authority sa mga apostoles mapasa-pasa. Nya dili man na kay gama-gama lang nato nga pulong mga igsoon. Na sa buhat 1:20 giingon diha nga kung mabakante kuno ang katungdanan, dunay mupuli. Sa Revised Standard Version gi-English na og office katungdanan, no? Kung mabakante kuno ang usa ka katungdanan, dunay mupuli. So sama ba sa katungdanan sa presidente? Kung mabakante, dunay mupuli, dunay succession. Bisan man gani ang executive minister sa INC kung Iglesia ni Cristo, kung mabakante dunay mupuli, di ba? No? Para sa nang executive minister, inikabakante ang anak ang nipuli ni Felix Manalo, ang iyang anak si Iranio. Pagkamatay po ni Iranio, ang iyang anak na si kisa to'y ngalan, no? Mao po yung nipuli, di ba? Eduardo ba to? So mauna nga bisan mga dili Katoliko kanang mga katungdanan sa ilang mga leader kung mabakante doon naging mupuli, and that is biblical, di ba? Unya kanang buhat 1:20 ang katungdanan no hinoon diha ni Judas nga nabakante nag-elect sila 15 mupuli. So atong ma-establish diay nga ang authority sa mga apostoles kay katungdanan man na mapanunod na sa mupuli ana. So kinahanglan atong tan-awon ang church history kinsa may nakahawid, kinsa may successor sa authority sa mga apostoles. Kay ang ilang authority mura biyag Dios. Kaya naman, kay kanang authority nila, basahan rago ninyo, Mateo 18:18. Kay katong Mateo 16:19, ang giingnan ana, usara, ang Prime Minister, ang Chief. Diba, sa Supreme Court na may Chief Justice. Ang mga apostoles na apoy Chief. Ang Chief, katong gitugyanan sa Yahweh, sa tema na to sa Santo Papa, ito ning i-discuss, no? Sa Mateo 16:19, gipasabot, si Pedro mao'y Chief sa mga apostoles. Kaya siya may gitugyanan sa Keys of the Kingdom. Diba? Sa Mateo 18:18, giisgutan ni Kristo dito ang gahom sa mga authorities, sa mga apostoles. Giingnan niya ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Ang part sa Biblia nga ilan ang gihimo, ilan ang gigamit ng otoritiya, katong Council of Jerusalem. Sa Council of Jerusalem, nag-council sila kay naatoy
gidibatihan nila kay naalagi pagsabot pod nga lahi pod sa uban, then nag-define sila, nagdugmatay sila dito unsa gyud kanang official stand gyud sa iglesia, no, sa simbahan. Unya niadtong Council of Jerusalem mo to'y first example na to nga ang ilang gipang usab dito, doon na sila gipang usab nga binding sa langit, di ba? So kana atong masabot di ay nga kung doon na may mga council nga gipang usab sa council para sa nang giklaro ng pagbalhin sa Sabado nga tus Domingo nga observance sa Council of Laodicea, valid man na kay ang pattern man na sa Council of Jerusalem nga sa Council of Jerusalem katong gihimo sa mga apostoles, doon na sila giusab. Ang kausaban dito nga pwede na dili tulion ang mga hintil nga magpasakop, di ba? Oh, pwede na dawaton ang mga hintil. Sa karaan god dili pwede dawaton ang mga hintil kay mga Hudiyo ra, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. So kanang unang council sa Jerusalem mao nay ebidensya nato nga kana dayang giingon sa Hebrehanon City 12 nga kay ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ang pag-usab di ay dili di ay kay ang Dios ra litra por litra nga maningamot Dios pag-usab. Mahimong gamito niya ang iyang mga sinugo diri sa yuta sa pag-usab, di ba? Ras anang ingon ni Pablo sa Colosas 2:11 ug 12 nga sa dihang niingon siya nga ang baptism of Christ kuno, ang circumcision of Christ mao ang baptism. No basahara gud mga igsoon, Colosas 2:11 hangtod sa 12 mao nay pinakalig-on kaayong bersikulo nga dunay gilitok si Pablo diha nga wala gyud na gilitok ni Kristo litra por litra nga mabasa sa Biblia. Nga makaingon ta nga na tanawa gigamit gyud sa mga apostoles ang ilang authority sa pag-usab. Di ba? Oh. Kay litra por litra wa man gyud mabasa diha nga nag-ingon si Kristo nga ang tuli ilisa na to og bautismo. Wala. Pero si Pablo, iyan ang gilitok, iyan ang gipasabot. Colosas 2:11 ug 12. Ingon siya nga, the circumcision of Christ, kung labi nagbasahon ng sumpay sa King James Version, baptism. Usama na sa mga ceremonial practice, no, sa daang kasabutan nga nausab, nga ang entrance sa kingdom, sa karaan, mao nang kinahanglan tulion ka. Karon ang tuli karon for health reason na lang, advice na lang sa mga doktor, mo nang magpatuli ta. Pero sa religion, sa daang kasabutan, mo na'y entrance. Kinahanglan tulion ka kung magpasakop kas gingharian. Pero sa New Covenant Kingdom ni Jesus Christ, dili na tuli ang entrance. Sa fraternity, di ba, punalan may mo sampot. Sa religion, sa daang kasabutan, kinahanglan tulion ka, haya ka masakop sa gingharian. Pero sa gingharian ni Kristo, matod pa ni Pablo, iyang gipasabot kana kunong tuli ilisdan og kanang bautismo. Kay mao mo putoy gitudlo ni Kristo bautismo. Wa naman siya magtudlo nga kinahanglan tulion pa, di ba? So mao na, pero wala gilitok ni Kristo nga ilisdin ninyo ng tuli og bautismo. Wa mag-ingon si Kristo. Ang gaingon ana litra por litra, ang gapasabot ana si Pablo na. So mao na ebidensya nato nga kana dayang Hebrehanon City 12 nga ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod, ang Dios mag-usab day pinaagi sa iyang mga sinugo diri sa yuta, sama sa mga apostoles. O ang unang council sa Jerusalem ana mo'y nakahimo. Kay kanang sa Council of Jerusalem, ila namang gidawat ang mga hintil. Di ba? Mga igsoon, unya ang wala nila mahimo sa mga apostoles nga pag-usab, ang mupadayon ana pag-usab, siyempre katong mga sumusunod. Para sa na nga aday ginikanan nga dato kayo, dahil ang iyang katigayunan mapanunod sa iyang mga anak. Siyempre ang mupadayon ana sa pag-develop sa ilabang mga negosyo unsa diha ang mga anak na ang wala mahimos ginikanan, mahimos mga anak. Unya ang wapod mahimo sa mga anak kay nakulangan sila sa panahon, mahimo na sa ilang mga sumusunod. O mo na nahitabo sa tinuod nga simbahan ni Kristo. Naay gipang-usab sa mga apostoles na apoy wala nila mausab o mabuhat nga nabuhat lang sa ilang mga sumusunod. Di ba?
kanagong imong pamilya diha, mga igsoon, ang wala mahimo si imong ginikanan mahimo nimo, o kung ang wala mahimo nimo mahimo pud si imong anak, di ba? Oo man na. Naay gihimo sa mga obispo nga wala mahimo sa mga apostoles nga atong gituhuan bisan ang mga protestante ni tuo. Unsa man? Kanang pag-canonize, pila ang opisyal nga basahon sa New Testament o Old Testament. Di ba? Sa unang council sa Jerusalem sa mga apostoles, wala sila mag-canonize, maghatag og official statement pila ang Old Testament, pila ang New Testament. Ang naghimo ana mga obispo na kadtong nakasunod sa authority sa mga apostoles through laying of hands kanang ordination. Sa Council of Hippo, sa Council of Rome 381, Council of Hippo 393 AD, Council of Carthage 397 AD, nga gi-opisyal pagdeklara pila ang basahon sa Old Testament ug New Testament. Unya, kung dili authorize ang mga obispo sa paghimo ana, nganong nituo ang mga protestante anang canon of scripture bisag di lang sa atong maghiskot og Old Testament, sa New Testament lang. Di ba ang atong New Testament 27 books lang? Kinsa may nag-canonize ana? Kinsa may nagdeklara ana? Mga obispong Katoliko, pinagig council. Nganong nituo ang mga protestante nga 27 books lang ang New Testament, nga ang mga apostoles sa ilang panahon wa man nila mahimo ang paghimo og council ana, pagdeklara pila ang New Testament. Nga kung subayon ra ba sa history, daghang kaayong sinulat ang mga Kristiyanos. Dahil ang mga council ra nga Katoliko mo ay gahas-has ana, nagpili unsa gyud opisyal inspired word sa New Testament. Di ba? So, kung nituo sila sa mga council sa Katoliko sama ng pila ang New Testament na 27 books lang, sa tuhuan po nila ang ubang council sa simbahang Katoliko. Kay valid mo na, authoritative mo na, agi anang authority niya to bind and loose. Di ba? Mateo 18:18. So kanang pag-usab sa Sabat, kanang gikan na sa unang adlaw simana ngadto sa ikapito, makita na to sa mga council. So mao na nga kinahanglan dawaton na to ang tradisyon o ang church history nganong nausab na nga ang pag-usab katumanan sa balaod, dili na sabton nga paglapas. Si Kristo wala mo ani pagguba sa balaod kundi sa pagtuman. Kung maghisgot tag Old Covenant interpretation sa balaod, nahimo na natuman na ni Kristo. Mo na nga kanang Old Testament gani kasi Kristo Hudiyo man to, sa diyang wa pa niya hingpit masugdi ang New Testament kingdom. Si Kristo maoy nakatuman anang balaod sa mga Hudiyo. Katong Sabat kay si Kristo tig apil man gyud og Sabat sa mga Hudiyo. Nya di lang kay Sabat sa mga Hudiyo, si Kristo tig tambungan pud sa mga pista. No? Di ba? Mo manggali na nga si Kristo nagtambungan og pista sa mga Hudiyo. Di ba? Yawa naman tayo ikaw panahon mga igsoon, no? So, ato ning ipadayon sa sunod nga mga panahon, no? Sunod nga mga Sabado, di nato ning madiscuss. Hangtod sa sunod Sabado pohon, kini inyong alagad sa Lanog sa Kamatuoran, Silbert Tundoyano Sr. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. His only Son, Jesus Christ, our Savior, His most Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning Lanog sa Kamatuoran, diin pagatukion ang kamatuoran ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. search the